Mayong gabi, San Carlos, kini ang Vamos News. Sa makausapaan niya kami karon pag-atod kaninyo o mga balita na may kalabutan sa programa ng kagampanan. Ako si Nermi Cañete, ang karon sa detalye sa mga balita. Opisyal nga gitugyan sa lokal ng kagampanan sa siyudad sa San Carlos ang gamit nga nagkandidato 1,038,400 pesos ngadto sa local Philippine National Police o PNP niadtong Enero 13 sa buwan sa iyo. Ang maong mga gamit naglakip sa 35,200 kabuok nga 9mm nga mga bala, 5 kabuok nga M4 assault rifles, F5 DGIS kung direct gas impingement system firing selector, safe, semi-automatic, fully automatic operating platform, direct gas impingement, caliber 5.56 NATO, 5.56x45mm nga compatible sa M855 ug M193 ammunitions ug barrel length nga adunay mga kapilian nga 10.5 inches, 11.5 inches ug 14.5 inches. Sila si Mayor Gustilo ug Vice Mayor Christopher Paul Carmona mao'y nanguna sa pagtunol ngadto ni Acting San Carlos City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Jesus Mesahon uban nila ni Acting Negros Occidental Provincial Police Office kun Nokpo Provincial Director Police Colonel Leo Pamitan, Police Lieutenant Roby Aurita, Deputy for Administration, Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo, Deputy Provincial Director for Administration ug Police Lieutenant Jan Rey Estuaria. Misaksi usab sa maong turnover sila si SP members Carlos Manuel Valmayor, Benito Gustilo Jr., Carlos Villarante, Wilmer Yap, Lorna Hinolan, Jeffrey Hidalgo, Philip Gerard Maisog, Mark Cui, ug JB Spring Bacornay. Formal nga gibuksan ug gitugyan sa lokal nga kagamhanan sa siyudad sa San Carlos, ang bagong natukod na covered court sa Sipaway National High School kun SNHS ngadto sa Department of Education condemned niadtong Enero 17 ng tuiga. Ang siyudad migahinog 7 million pesos alang sa pagpatukod sa maong proyekto nga naglakip sa stage of bleachers ubos sa pagdumala ni Engineer John Lur Vertusio sa City Engineering Office. Si Anthony Liobet, CESO 6, Schools Division Superintendent, ug si Paway National High School Principal Edgar Palatiosa, midawat sa pasilidad ug misaad nga atimanon pag-ayo ang pasilidad, nga gihatag kanila ug mutabang sa pagpalambo sa komunidad. Ito ang we accept the responsibility of maintaining this covered court as given by the local government unit. Thank you very much, and from the bottom of our hearts, both of us are very, very happy. Of all the properties given to us for the betterment of our school community and the nation as well, the key responsibility is always with you. We are forever grateful. God bless us all. Usa ka ceremonial switch-on alang sa electrification project sa Sipaway National High School nga na-install ni adtong Setyembre 2021 ang gipahigayon usab human sa blessing. Gipangaluhan ni Vice Mayor Christopher Paul Carmona, sangguni ang panlungsod member Mark Cui, punong barangay Simplicio Caballero Jr., ang opisyal nga pag-abli sa pasilidad, samtang si Reverend Father Vicente L. Ramon Jr. OAR ang nagpasiugda sa pagbindisyon. Ang Philippine National Police San Carlos nagpadayon sa pagpatuman sa Duterte Legacy Program pinagi sa Barangay Inihan Caravan Towards National Recovery niadtong Enero 13 ni tuiga dito sa covered court sa Barangay Quezon. Ang maong aktibidad nga gisalmutan sa nagkalain-laing lokal o nasudnong departamento naghatag og laing-laing serbisyo sa kapin usa ka katus ka benepisyaryo sama sa paghatag og food packs, balde, hygiene kits para sa mga kabus. Gawas sa mga goods, ang City Health Office nagpahigayon usab og COVID-19 vaccination ug libreng konsultasyon, naghatag og tambal og bitamina, samtang ang City Agriculture's Office naghatag og mga seedlings nga naglakip sa lubi, guyabano, kakao ug nagkalain-laing utanon. Sa laing bahin, giawhag ni Mayor Gustilo nga ang mga benepisyaryo magpabakuna og isalikway ang mga istorya sa ubang tawo nga makadaot sa lawas ang mga bakuna. Giawhag usab niya ang mga tawo nga adunay sakit nga magpakonsulta sa doktor tungod kay ang doktor lamang ang makadesisyon kung usa ka tawo ang ayan nga magpabakuna o dili. Gipaambit ni Mayor Gustilo ang kalisod sa iyang pamilya sa dihang nabiktima sila sa COVID-19 diin gikinahanglan og dakong kantidad sa ilang pagpa-ospital. Tungod niini gihangyo niya ang tawo nga mo-avail sa libreng bakuna tungod kay lisod kaayo ang sakit nga COVID-19 labi na sa pinansyal nga aspeto. Unsay rason ngano dili magpabakuna?
Unsa rason? Dili ka. Unsa rason nimo? Dili ka pagtukod. Daghan karon nga mamatay. Daghan karon mamatay. Naa kay sa kay. Unya, unsa mo tumutuo? Nga dili ka pagtukod ni kutang kutang. Mahimong sumbi. Before my first dose, before wakta kong nabakunahin, higop kong COVID. Ano? Nabakunahan ko, bako akong nabakunahin, COVID ko. Pag COVID na ako, pero una ang asawa. Una ang asawa, first dose na COVID. Isolate me. Ako na siya isolate. Una siya higop. I-isolate siya. Dahil, what's the ibang siya? Okay lang. Pagka ikakatorsin at daw niya, hindi na ako siya tubo. So, ginawa kamay, hindi rin yung grabe yung ibang kamay. So, wala, doon ko na ba? So, karoon. Pagka-ugma, i-release siya. Kaya ikakotin din, virus na matay na na sa sulod sa tunglawa. Ano yung ngayon? Pag-contact, panglawa. Di ka madaling-daling magtakdan sa virus. Si Police Colonel Leo Pamitan, ang bagong provincial director sa Negros Occidental, miingon nga walay gobyerno nga perpekto apan naningkamot kini sa pagatud sa mga proyekto nga gikinahanglan sa katawhan ug kini nga programa nga gisalmutan sa ubang ahensya sa gobyerno, nagpakita og sinseridad sa serbisyo niini sa publiko. Dugang paniya nga mitambong siya sa maong caravan aron tan-awon ang dapit diin siya unang na destino isip PO1 sa Special Action Force CONSAF ni atong 1995. Pero sa maniwalat kayo sa hindi, itong Barangay Quezon ay akin na pong napuntahan noong 1995. Kung maalala niyo po, noong 1995 na may mga SAF na nakadistino dyan sa malapit sa sementeryo, isa po ako doon na nakaduty noon. So, nagpapasalamat po ako kasi sa mahaba-habang panahon, nabalikan ko po ang pinakaunang assignment ko nung pumasok ako bilang isang pulis. Pinapangako ko po na ang COP po ay susuportahan din po kayo sa anumang mga activities nyo na kailangan nyo ang serbisyo po ng kapulisan natin. Mitambong usab atol sa maong kalihukan sila si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, OIC Chief of Police San Carlos, Cynthia Miranda, CSWD Officer, Carlos Ramon Solidarios, Public Nurse sa City Health Office, Punong Barangay Roberto Tuting, ug pipila ka barangay kagawad sa Quezon, ug mga representante sa 79th Infantry Battalion sa Philippine Army. Siyudad sa San Carlos nakarawat og essential items gikan sa pribadong sektor ngayong Enero 14 dito sa Buatan sa Mayon. Gitugyan ni Local Disaster Risk Reduction and Management Officer Joe Recalex Alingasa Jr. ang 50 kakahon kung 5,000 katableta sa paracetamol o 7 kakahon sa spaghetti grocery packs ngadto kang San Carlos City Mayor Renato Gustilo. Si Alingasa mapasalamatong mingon nga ang mga importanteng butang, mga donasyon gikan sa miyembro sa Negros Kaisa o Kaisa para sa kaunlaran, pinaagi sa ilang Chinoy Community Outreach o SPTB Pharma and Medical Supplies Trading, pinaagi ni Marimel Bagyoro. Dugang paniya nga ang mga grocery packs ihatag ngadto sa City Social Welfare and Development Office kon CSWDO, samtang ang mga tambal itugyan ngadto sa City Health Office isip dugang supply. Gusto namong pasalamatan ang mga miyembro o mga kauban or members and friends of Negros Kaisa, ang Kaisa para sa kaunlaran, sa ilahang community outreach or Chinoy community outreach, especially to Ms. Lindin Chua Valmayor o sa mga kaubanan sa paghatag ng 7 boxes of spaghetti meal packs sa San Carlos City. And amo kong pasalamatan ang SPTB Pharma, Mr. Ms. Bagyoro, sa pagdonar og 5,000 ka mga tabletas ng paracetamol ngadto sa atong syudad nga ipangtagtag kuni sa atong City Health Office sa mga nakinhanglan labi na sa mga nagpabakuna. A
Ang mga bagong napiling opisyales sa San Carlos City Children and Women's Affairs Incorporated kung Skaway, ug ang Board of Directors ni ini ni courtesy call ngadto kag City Mayor Renato Bustillo ug Vice Mayor Christopher Paul Carmona niadto Enero 14 ni Tiga. Ang mga opisyales sa Skaway naglakip nila ni Maria Consuelo Janice Carmona, Presidente, Grimara Bacal, Vice Presidente, Judy Sildura, Secretary, Maria Socorro Zapanta, Treasurer, Cynthia Imotin, Auditor, ug Virginia Baran, PIO. Ang Board of Directors niini gilangkuban usab sa mga barangay kagawad sa lain-laing barangay nga naglakip nila ni Maria Luz Ritalia sa Nataban, Sofia Pacres sa Palampas, Joel Palabrica sa Guadalupe, Maria Ariel Gatungay sa Punaw, Rhea Jane Gustilos sa Barangay 3, Fritz Bacornay sa Barangay 5, ug PSMS Angeli Operio sa Women's Desk sa PNP San Carlos. Ang maong grupo ni Tunol usab og Certificate of Appreciation sa Sangguniang Panlungsod Office isip pasalamat sa pagsuporta sa ilang livelihood programs sama sa manicure ug pedicure training sa ilang mga miyembro. Mao kadto ang mga balita nga among nahibos. Ang ginagmay nga butang kung buhaton sa mga daghan mamahimong makapausab sa kalibutan. Hangtod sa sunod natong panibuban, daghang salamat ug vamos San Carlos. Giawag ang tanan nga padayunon ang pagtuman sa nilang COVID-19 Health and Safety Protocol sama sa kanunay nga pag-ugas og kamot sulod sa 20 segundos gamit ang sabon kahatubig o alcohol o bisan unsang hand sanitizers nga dunay 70% alcohol-based solution. Mamahimo sa ninyo i-check ang among official YouTube channel, ang Vamos News, ug ang official website sa syudad, ang www.sancarloscitylgu.gov.ph.